Okay na, nabidyo na. Bambot. Hindi ka ba lumusaka? Hindi ka ba lumusaka is nila Loren? Wow, ayaw sa naog mo, naog. Lagi ayaw nag-uban ting. Aw, unsa man ting? Sila lang sa ting. Tara guys. Hi guys. Nagsakay na si Inday Loren guys. Ang wa kasakay. Dito lang tao, dito lang tanga boto tulay. But nato na sila guys, oh. Gusto si Inday mo sakay og kuan guys, bangka. Muna siya ang bangka kailang panagatan guys. I think muna siya diri ang global, Anda Global Resort. Look guys. Muna siya ka white sand panili guys. White sand. Wala, daghanan nila na nakaibuyag. Diyan taas la sa mabaw eh. Kita mo at layo. Kay baw. Kaya nagara si Haros. Lagi nung kutabang Lord. Tadi ko madlo. Madlo ko mo tanaw ting. Diyos ko, my God. Madlo ko mo sakay. Hi guys, nami karon sa Global Resort sa Anda. Nangaligo mi guys. Awa na ko. Hi guys, sakay. Tara guys, so dako kay kungit si Adet. Si Bando. Nindot kay siya dili guys, so tanawa white sand. Hangin pa jud kaayo. Nindot dili guys kay public, walay bayad, labisa ray bayaran. Oh, tanawa guys, oh. Oh, dali na po ka, una mo duhali na. Oh, look. Limpyo guys ang tanan. Uyag.
Klaro man po sa lawas. Hindi no, gamay-gamay na daw niya kung ano kay mag-diet daw siya guys. Si Inday na mo na guys, yung siya mag-diet ko siya ni po diet siya, why diet dili giday. Naram macarons, so wala mi ko an bug na mulukad na nang ni. Ako na siyang patindugan no guys sa mga kuan. May wala sa refrigerator, no kuryente. Nagbasto.